Pipila ka mga balay ang nasunog sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Taliwala sa kusog nga pagbundak sa ulan pasado alas 8 Martes sa gabi. Dungan sab ang kusog nga pag-ulbo sa kalayo sa Dabatian Street sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Sa cellphone video makita ang paglamoy sa kalayo sa mga balay nga gama lang sa light materials. Sa kadako sa sunog miabot kini sa fourth alarm ug daw dinhi ang 30 ka mga balay. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, nagsugod ang kalayo sa panimalay sa pamilyang Castillo apan dili pa masuta ang hinungdan niini. Sa karon temporaryong gihikling sa Barangay Carmen Covered Court ang 40 ka mga apektadong pamilya. Padayon ang investigasyon sa BFP sa mong sunog nga nagtala og 300,000 pesos nga danyos. Ikaon jud sila mga sakto na fuel, then balaon sa kagaulan dili mo talab kay wala pa lang na ni dapat sa loob ni kuan na siya, evaporate na po siya. So pero nakatabang yun itong weather po karon para nag-cool food sa mga surroundings bitaw na mga balay na wala pa na